Dili tanang maayong tawo malangit. Kay balo kag ngano? Okay, this morning atong pagahisgutan, no, ang pinaka-importante nga mensahe gikan sa pulong sa Ginoo kanang kaluwasan. So when I speak about salvation, akong gi-refer ani nga kaluwasan, kanang kaluwasan nato gikan sa silot sa sala, pagka-preso dito sa impyerno hangtod sa kahangturan. So kana nga kaluwasan akong gipasabot. So balikon ako, dili tanan nga maayong tawo, buutan nga tawo malangit. Ngano man, ang kaluwasan manggod dili na kinahanglan pa natong haguan. Gihatag na ni sa Dios nga libre diha ni Ginoong Hesus. So dili ni pinaagi sa maangkon nato pinaagig pagbinuutan, pinaagig pa miyembro og simbahan, pinaagig pag-apil sa usa ka pundok sa relihiyon. Dili higala. Ang kaluwasan ingon ang Biblia gasa. Kay gasa libre. No, importante kaayo na nga atong masabtan. Ang pagdahom manggod sa uban nga ang pag-adtog langit ganti, reward, no? Mo ilang pagdahom nga ang kaluwasan reward, premyo sa imong paghago aning kalibutan na naning kamot kag binuutan, naning kamot kag tuman sa kasuguan sa Ginoo. Kung daghan ang imong maayong binuhatan, ang ipremyo sa Ginoo sa imo, ilangit ka, no, tagaan ka sa kaluwasan. Dili na mo itudlo sa Biblia ang kaluwasan dili reward kundi gasa. Sa manang gasa, ang gasa madawat ni mga libre. Wala kay kinahanglang haguan, dili nimo siya kinahanglang paningkamutan para maangkon. Ang buhaton ra nimo kung dunay gift nga gitunol sa imo, igo ra ka mo dawat. No, una mo tuo ka nga kini nga gift para ninimo. Tungod kay ni tuo ka nga ang gift para sa imo, imo ning dawaton. Ang naghago anang gift nga dunay gasa nga nito nga, ang naghago ana ang naghatag. Siya may nangitag kwarta para ipalit sa gasa. Sa din napalit ang gasa, siya may naghago og putos para dunay gasa nga mutungha. Og siya pay naghago pagpangita nimo, pag-adto nimo para pagtunol, paghatag sa gasa. Og ikaw nga gitagaan sa gasa, ang imuha na lang trabaho mo na lang pagdawat ani, pagtuo nga kaning gasaha para imuha, og kay nituo ka nga para imuha, imo ning dawaton mo na gasa. On the other hand, ang reward kinahanglang haguan. Kanang contest sa lumba dagan, ang reward ana na trophy, no, first, second, third, runners up. So para makaangkon ka sa trophy, ikaw mismo nga gustong makaangkon sa trophy, ikaw mo'y maghago. Ikaw mo'y maghagog jogging, pataas ug hangin, no? Paningkamot, exercise, pag-andam sa imong kaugalingon para sa panahon nga mag-contest na, ready ka, physically fit ka, makasugakod ka sa paghago para ikaw may mudaog. Ug kung ikay makadaog, ikay makadawat sa ganti. No, resulta siya sa imong hinaguan, mo na siya reward. Pero ang kaluwasan dili reward. Atong basahon ang Biblia. Abla imong Bible nasa Ephesians chapter 2 verses 8 and 9. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo, ug kana dili sa inyong kaugalingon, kini ang gasa sa Dios, dili sa mga buhat, basin adunay tawo nga magpasigarbo. So unsa ko, no? Ang kaluwasan kini ang gasa sa Dios, gift. Klaro ang Biblia, naapod sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23. No, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon. So gasa ang kinabuhing dayon, gift. Kay gift libre. Mao nang madawat nimo siya pinaagig pagtuo. Oh, that is exactly the wording in the book of Ephesians chapter 2 verses 8 and 9. Ingon diha, akong balikon sa pagbasa, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo.
ug kana dili sa inyong kaugalingon, no, dili na sa atong kaugalingong paningkamot ang kaluwasan. Insya kini ang gasa sa Dios, gift. So kay gift ang naningkamot ani nga dunay gasa nga motungha ang Dios mismo, kasi siya may naghatag, no, si Jesus Christ mismo may naghago aning kaluwasan. Dili ni wala ni nakabase sa atong binuhatan, no. Nasa verse 9 ang sumpay ana, Ephesians chapter 2 verses 8 and 9. Sa verse 9 mo nang giingon, dili sa mga buhat basin adunay tawo nga magpasigarbo. Klaro? So it is not based on our good works. So mao nang niingon ko, dili tanang maayong tawo, may kag maayong tawo, mga tawo nga nindot maayo og binuhatan, naghimo og good works. Dili tanang tawo nga maayo binuhatan malangit. Ngano? Tungod kay ang pag-adtog langit, tungod kay ang kaluwasan wala nakabase sa imuhang binuhatan. Nakabase kini sa imong pagtuo sa gihimo ni Jesus Christ nga kaluwasan. Dili kita ang manluluwas. Kay kung moingon manggod ka nga maluwas ka, pinaagis imong paningkamot, pinaagis imong good works, pinaagis imong pagtuman sa kasuguan, but ipasabot ikaw may naningkamot sa imong kaluwasan. Ug kay ikaw may naningkamot para sa imong kaluwasan, but ipasabot ikaw may manluluwas. Dili man kita ang manluluwas. Ang manluluwas si Hesukristo. Ug humanan niya gihimo ang pagluwas sa ato 2,000 years ago. Kita makasasala, ang bayad, ang silot ani kamatayon. Ug iya ning gibayran sa insakto nga bayad, namatay siya dito sa cross para pagbayad sa atong sala. Mao ni giingon sa 1 John chapter 2 verses 1 and 2. Siya may halad pasiguli alang kanato. Ug dili kanato lamang kundi alang sa mga sala sa tibuok kalibutan. So siya may naghago para mabayran ang atong utang. Ug sa diyang nabayran na niya, naimpas niya, nabayran niya tanan according to Hebrews chapter 10. Iyan ang gitanyag sa tao, isip gasa. Kaya ang Dios dili mamugos. Dili ta robot nga kontrolado sa Dios. Siya ni magbuot tanan. Gitagaan tagagawasan sa pagpili. So kadtong gusto nga maka-enjoy sa kaluwasan sa nga iyang gibuhat 2,000 years ago, iyan ni karong gitanyag nga gasa, no, tungod sa iyang grasya. Iyang gitanyag sa ato ang gasa, gift. Ug dawato ni pinaagi sa pagtuo. Unsa na, mutuo ka nga kani nga kaluwasan kumpleto na. Wala na kay angay pang idugang ani. Tungod kay ang pagsakripisyo ni Jesus Christ according sa Hebrews chapter 10 para na to sa tanang panahon, para to pagbayad sa tanang sala, sa kahangturan, giimpasan kumpleto. Munang ang tao sa diyang motuo sa kinasing-kasing, nagikumpletuhan na ni Ginoong Hesus ang pagbayad sa imong sala. Maluwas ka. Balikon na to ang teksto nga atong gibasa sa Ephesians chapter 2 verses 8. Makita na to din tanawan niya. Kaning book of Ephesians, usa ni ka epistle. Usa nang epistle? Letter. Sinulat ni Apostol Pablo. Kinsay ang gisulatan ani? Ang gisulatan ni Apostol Pablo ang mga magtotoo, mga Kristohanon nga nagpuyo sa usa ka lugar nga gitawag og Ephesus. No, dito ni sa Minor Asia. So kung magpadala kag sulat, ay mong padalaan mga taong buhi. Di ba? So atong higayon nga gisulat ni Apostol Pablo, ang iyang gipangsulatan ani mga buhi pa atong higayona. Ug sadyang nadawat ni nila, ilan ning gibasa, buhi pa silang dagko. Pero tan-awa ang wording sa letter. Balika og basa. Ingon diha Ephesians chapter 2 verse 8, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas. Tanawa ang tense sa verb. Nangaluwas. Kanang nangaluwas. Luwas na wala pa. Luwas na. Wala niingon si Apostol Pablo kay tungod sa grasya kamo mangaluwas. May kag mangaluwas, dili pa luwas. Pero yung kag nangaluwas, luwas na. So buhi pa silang dagko. Gibasa nila. Nakahibalo na sila, no?
Gideklara na ni Apostol Pablo, mga buhi pa silang dagko pero sila nangaluwas. So pwede kaayo nga buhi pa kang dako karong takna makasigurado ka sa imong kaluwasan, makahibalo ka nga luwas na ka. Ug dinhi gipakita ni Apostol Pablo sa unsang paagi sila nangaluwas. Ingon dinhi tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Pagtuo sa asa? Pagtuo sa gihimo ni Ginoong Hesukristo. Mauto ang kaluwasan, mao man gani nga si Jesus Christ gitawag siya Savior, di ba? Gitawag siya manluluwas. Anong gitawag siya manluluwas? Kay iyahatang giluwas kita. Mga tao iyahatang giluwas. So kung iyahatang giluwas, di dapat luwas na ta. Kay humanan niya gihimo ang kaluwasan, ang pagluwas sa atua. No, ba't ikaw kaayo na nga ni-claim ta nga si Jesus Christ imuhang Savior, pero upangutan-on ka, luwas na ka, sigurado na kang malangit? Dili pa. Wala ta nakasabot, ana. Diba? Di ba siya confusing? Si Jesus Christ manluluwas. Sa asa ta niya giluwas? Giluwas ta niya gikan sa pagkapriso dito sa impyerno. Mo'y katuyuan. Kaya ang sala nagdemand nga bayran siya kamatayon sa lawas, kamatayon sa kalag. Ang kamatayon sa kalag, separation from the presence of God in eternity, and you will be sent in the lake of fire. No? Ug ang gibuhat ni Jesus Christ mao na iyang gibayran. So manluluwas siya nato gikan sa pagka-impyerno. Humana ba niya gihimo ang pagluwas? Humana. Para kinsa to? Para niya, para nato, para nato. So kung humana niya gihimo ang pagluwas sa ato, anong dili pa makaluwas? Ang hinungdan, wala ka nituo nga humana kaniya giluwas. Ang imong gituuhan nga makaluwas nimo, ang imong maayong binuhatan. Ingon ang Biblia, balik ka nagbasa Ephesians chapter 2 verses 8 and 9. Ang kaluwasan, grasya, gasa, maangkon pinaagi sa pagtuo. O kay gasa, dili na nimo kinahanglan pang haguan. Ang imuha, tuuhan. Kung mutuo ka sa kinising-kasing nga si Kristo namatay, gilubong og nabanhaw para pagbayad sa imong mga sala, higala, maluwas ka. So, I hope na sabta na nato sa sunod nga higayon atong pagahisgutan kung unsa ning sala. No? Unsa ning sala o unsa ni ka delikado. Tanaw nato anong delikado man kaayo ni. Sa mga wala nakaila ako dai si Pastor Russell. Pastor Russell Sumagang, usa ka missionary pastor. So doon natay mission work diri sa Barangay Maralag, Purok City, Barangay Maralag, Dumingag, Zamboanga del Sur. Na ami panagtigom every Sunday, magsugod sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 11:30 sa kabuntagon. You can come and visit us every Sunday. Okay, daghang salamat ug maayong adlaw.